Hi guys, masong adlaw ni tanan guys. Silong sa Kuskabaw. Inighaman maghatid ko sa module nila. Tapos elementary. Late kong hatid kayo na dugay nilang answer. Karon pa na mahatid inighaman handarig sa silong sa Kabaw. Nga na oras. Uja yung taon to nahinagtak yung tao gamang kuan. Ito silong sa ta kay init na kay delikado di mas ilong kay kutsaho sunda bako kay ki ay nagkuan kabaw kadungo inom ay man dyan ha guys sa isilong kay arong good kuan dyan ang pinakuhaan sa mga stress hapon. Hinay nga kay baha ko mga ha para magtubig upo adi na day ka adso what tuwa tug langan-langan kay adto para bako eskwelahan uy di mag no una pa man num siling nakos nati guys luod dyan tao naghuwat bag-uban dito skitiw kung natug na skitiw-tiw nge man bahay ka man sa anad man ni kayang badbarang ni mong pisi darag sapa guys ta sumpay dadto ni anak imnan guys imnan agnate sa isilong dahil na naginit alangiing ba lingi num hauling taon tuna man guys akong di mainta ni amang nating gamanting medyo halaman eh may daro-daro pohon katanam tag kamuti mo palitong kamuti guys sa man ako pasilong kadto ka akuan kaabaw kato na ko eskwelahan dani nagabaliktad ko hatod silang module ron ini mo panahon palitong talisik mainit diba katarurok abot ng tarurok daan doong nakuli guys kalagi lang humay labiga kalamig humay ron guys ang ilumbay akamong gayo alam mo mga dahon na ng hurot si ukrahan turag na ito tanaw yung taon siya ibizaan na buhay na pud guys kuha na po ko dari sa Kabaw alas 3 na sa hapon he kongi nagapaunhon kayo sa manungag naglik ko he he buwang di man kuan he una kayo sa mga bukod ka na buang tatananing dagag sa tapatanong diwan tayo magdiwan dapit ni dali oh abli ko pa ba Kabaw dali oh sana man na nagbutong para ka nga balhinan unsa ada naon ano butong niya hadlot man
Nabisab man po siya, sila mapahalinaan ng mga lasing ko. Sinikot si Zadaris lubi guys. Kau medyo kabuhi. Saro kabuhi. Hikot rin lubi. Mas kadana kaya rin kang ibalhin ang mga lasing ko. Halina. Nagyagizang tweet pa nga. Sab-sab ka rin. Hulian. Daw nakus na tipad guys. Maglog suway na pagkus na te. Arang pang distansyahan ng ilang lugwa dyan. Magdaray des pikas. Side sa sapa, agnatito, dito pikas. Sino ko, nazuan na rin bubakla dyan. Sige sa tada mo agi tambok. Mazuhin na guys, kaya arong mo kuan panington ba. Huwag na rapon di ta magsipasingat mo na. Huwag man na mo uban agiro. Gitiw. Mazun ta itong naskitiw ka mag-unaman to na hang. Tamhadlag kung tagnay haas. Tanggamay. Ngingi. Ngi. Nagkahimus. Uy, naman lagi bata na rin sa laag. Hi, Buyok. Hi, tita. Hi, tita Katirin. Kanawad si mong pagkumangkan na. Asa ba rin nagbantay dani? Gamhagbang na tong sapaday. Guys, sana pa din lugwa dyan rin amang cute nga nati. Nangi. Adyo-adyo kag gapo si mong amo. Sabi, ano ba itong isa? Ay, karo makabuhi ka doon ibangan. Ang anga. Adyo kayo ka na iki diha ngi. Dali na dali. Ngi. Guys, dalikdat ko pang malhis buhiin. Mabili naman po Kuya Gael ni Inday, Lia. Nanto, yung mabilin-bilin ulit dali ng bahay. Ganit ka na nakoy. Kuan, ulitawhay na, hapit. Ano yung saligan sa bahay. Sige, dala ka. Halanaan pa manian sa mga lasing ko. Halanaan na sila. Pwede ang nahalaan ka ni. Tumak siguro. Tuna siguro sa guys ta. Ka? Katuod na si Sir Kuan. Tunaan. Nahala pagdali. Okay. Andam na putada nagpanihapon. Ito ay nagtrabaho. Ang katuod na si Sir Imnanan. Idanghaw kangi. Hapit na mo tutinaw ba tinaw ba nang haliba kay ilo-ilog pa mo di ay mazuntang mo tutinaw na karon makaligo ko datos dam gapo guys gagapo danis pagbaha kana may hadap tayo sa takong sapa kay mga kuan magdag gani gapo anod daghang kahoy. Dito to spikas ganina guys, dito na gilugwadan ag dakang kuan. Kabaw ag ina. Yan ako dal spikas. To tabok kan tos dam didto. Dito spikas mo naglugwadan. Kami dari ligu-liguan kanay kuan, kidikiran nagas kahoy. Tugdang na tong tubig. Dali nge, hapon na. Andam pa ko panihapon na pod. Patunaan ko si Jonisa. Patunaan ka nge. Tuna sa lamang ka rin. Lah, bug! Bug lah! Bug lah! Mulubog. Ano pa din? Lawom na sa kadyo na ni guys. Masigarang nang hubasa dahil sa ibabaw. Labi na guting huwaw. Ang dini di dyan mahubsan. Mga hijag na kantil. Anak dato arang nang lawma. Sigarang nang kuan natin. Arang nang huwaw. Ada na ag tubig. Di dyan mahubtan ng tubig na ng tunga. Di na sa matagkad. May lawom dari.
Kuya na kay mga bahay na sa ibabaw. Na naibay na. Ibakog malaka na ginuko. Gamo nga kay to man dito mga to sa ibabaw. Yung malaka si maula dari igdang nga sa pa. Mga kuan mga balang-balang. Nagto to sa pa nang atulit to juk. Ni dakang sa pa abot ni tugtong. Ni sa paa parang laki. Swimming ka di si Jack. Nye. Hindi ano swimming ka di ay. Maupo na sa kilid. Tara, bugla. Bugla. Ang liko na rin sa mga hakdan. Dari maglugwa dyan guys. Kaya ito sa tao doon na di naman palagwa dyan. Si dari na naman dyan tao magurun-urun nagkuhan. Mabuhiin. Awa na rang natida na guys. Hinsa. Dahil tayo mga paluwa dari. Ang ipang sagtuan. Mado na naman din ako mada. Ipod sayang aglakaw. Palugway tas buhiin makadapat agkuhan kahoy libre. Hindi sayang kadalakaw na to. Doon na naman eh. Hey guys. Yan guys. Kadaan akong sugluron. Ang sugluray di ay. Kadaan akong paluwa. Mga pilang buok. Mga doon na naman eh. Kalugway ko subuhin. Kada uli. Makadag. Pila ka buok paluwa. May libre nagsugnod. Salamat din tanan guys. Labi na sa mga na-subscribe. Thank you. Ang sawa pa makasubscribe. Subscribe na mo. Para mag-uban-uban ta kanunay.